Anya laki din! Nagsapa ka mo't ka na mangitulot iti anak mo. Ija school, kumare. Wan mare, naskan ama sa paakta ada pailaang nilakay ko amang bantay iti anak mi a baby. Apag iso ang makasubliak, mapanmagtan iti trabaho. Milihibak mo talaga iti kinagagat mo, kumare. Basta talaga mare, nang runa no adan pamilya. Saan ang mabalin nga agsadot-sadot? Wan sana bale, mare. Kabailam dayta, si kapay. You're a strong woman ever since. Ay wala, sa anak analaka asumo ko. Ay, kunaklakit din no asin at masabat ko. Sinagayang kumare, nagkapangay. Ay na, intulod ko man dya inaunak iji pagadalan. Anya, napan kay di pagadalan akas tati kawas mo. Ay, unay kan. Awan mo dakas na kumare, si kakit di mo. Ay namare, no syaklaang. Saan ang mabali na kas tati kawas ko ang mapan iji pagadalan? Una sa dinuman. Mabai, naklakit di. Anya? Nang runa no kas na akaug-uging. Ay napakawanam apaw. Hay, nakababain kumare. Promise. Anya? Anyamot tanday takawas yun, nana. Kasla pinagulos ni aso. Ay, oo na yan. Ha? Katuan mat. Sa kayo pumanasyar ijay kaadwan titat tao. Di kay mabain. Unay mat dayta na panagsasaom kanyak si Kasarya. At dalaang mansyana dayto badaw. Ngam na dalos mat. Inlabak dayto. Nagalas akitaan, nana. Ay, siya kunti mang ibagbaga. Ha? Nana, uray bakit kayon saan kumamot akas na? Surusuruin nyo latta ko mga agkawas itinadalos no rumar kayo. Anya? Ngam sa bagay, kasta talaga siguro no naganak iti ado. Kaslaag lang abulos a baboy. Ay, makapailak. Awan nga raw tipil-pil yan na day baak. Bakat man wan no lakay, obing man wan no balasang, uyawan na latta. Wan nga rod nana. No abay matakas jay day abaak. Nalabas ti kinamanagyaw na. Bayan tayo latan Tinapatag, saan tayong ar-aramiden, jay ar-aramiden na. Ay wana ha? Aguyaw latta, aging gat kayat na. Agsublin tumatlakan kwa na, amin nga isawsawang na itipada na at tao. Ay natata, apay mo't akas tati kawisyo arimuar. Apay, di na kay man la dinilaw dagiti anak yaw. Di da man la imbaga, asukatan nyo ti kawisyo. Kitaan nyo man, kaslamot din pagpunpunas tilami saan day ta kawisyo. Unay kan saya. Saan may lapunas na ito gawis ka? Kan ba isa? Inlaban ni bakit ko na ito? Oo, no inlabana, saan kumakas na? Nagdulpat ang kitaang. Anya. Sa bagay, awan talaga ti maaramidan no aming katdogyot ti aday ti pagtaangan. Saan aya? Anya. Ay, bigbigat pa'y laang. Ngamda kayo tinasalaw ko. Ha? Makadadaal iti aldaw. Ay, unay matanda dyan ba? Kastagayam timbaga na kada kayaw. Huwag. Isungaro na pampanununan. Anya ti baka gawaw. Ta ultimo pa nagkawas ti tao. Kaya pakibiyangan na. Gagangay, ibaak tata. Man nakibiyang da. Malaksid la siguro kanyak. Baa ka. Ay, gamja makibibiyang. Nang runa ti aguyaw. Ay wala. Sana na siya alday na nga namin. Awan magunod iti panaguy-uyaw iti pada tao. Nakauy-uyaw ni Sarya. Kahit saan ba't anadalos akitaan tilangana? Iso siguro baa ka na balasang. Gapaw, tawan baro ang mangayat nga agdatong kang kuana. Ah, Puno mag, adangarot nagkuna kanyak, tata.
Nga iso siguro nga awan agdaton ken kuana. Gaputan na bangsit ka no ti payod na. Anya. Wain, ken maysa. Madlaw ka no, saan nga agdigdigaws. Aya. Iso saan man nga aguy-uyaw dahi abaa. Iso tinagang doon. Makapailag man dyan bagbagada nga imbaga ka nun ni Dino, mare. Ha? Anya na ita, mare? Imbaga na ka no, anagang do di Sarya. Iso ka no nga awan baro amayat nga agdaton ken kuana, gapu iti amot na. Anya? Wen, ay na, makapailag man. Lalaki pa yan, tinakaibaga iti daytakin kuana. Husto lang bareng makarik naman. Tapno sardengan na ti panaguy-uyaw na. Numakarig na gamusaan nga awan. Amumitan ti ugali daya abaa. Ora pasagidam, saan na makarig na? Manhid ba? Naglaing aguyaw. Gamusaan na ba't nga kitaan ti mismo abagina? Hay, baak anak ang dog. Sikamanan, kumare. Ha? Kat oray sikamat. Sikamanan, kumare. Wan, siyak manin. Ngam at least, nagpalasak itibado. Kan, nakadigos ha. Saan akaskan ka? Kas kalamurang. Anya? Apay ngay akas tamot ng ibagbagang mare. Awan mat amok abasol ko kan ka. Awan mat, iso na lang, tamasiksikuраnak ang makakikita itilangam. Atiw mo pa itimurang kunak manan. Anya? Ay namare, uray mat addan asawa ken anak mo. Rumba nga agdalos ka mat iti bagiman. Agdigos nga, ken sagay sayom day tabuok mo. Kaslamot tan urmot anag sasanga. Dita ka man langan. Nakawi-uyaw ka. Adan to aldaw mo salbag ka. Basit pay nga anos. Basit pay. Apay mare, anya ko na ayaking ka. Aglablabas at talaga dayjay asarya. Ay na! Kunamlan iso ang kapintasan. Baak matlang arod. Ay naku mare, nung ni Sarya lang, bay amon. Di mo itulok na isuti makadadali daldaw mo. Makapaibos mo't iti anos no maminsan. Maminsan pa'y amasabat ko dayjay. Talaga at tutupak. Naguyungan da iti ako mare kon. Alangan kit di mat. Akanayon kulatan apas pasensyaan. Makapapuno mat kat. Paspasensyaak. Ngam adamot nga ikarkaro na. Nauyaw ti jaski abaak. Ala, isagunot mo to nga ron, tapno adagong gunana day taapungtot mo, kumare. Ay saan nga umdas ti sagunot no siya? Ipayat-payat ko kunak tumat. Anya? Among ka di Sarya. Anya day tatata. Ibaga ko. Na, Nangag ko nga min, idetersina ni bakla. Nga ado ka no, di saan nga akin kayat iti ugalim. amang ano inarami dyo lang day nga istorya. Ha? Sa anak akasin ka Sarya. Anaglaing nga agparbo iti istorya. Anya? Ha? Madinsa. Lumaban kayo itan tata, Ada. Sakbay kayo nga agsao iti kasta. Kitaan nyo nga umuna day talangayo man, tani, nagdulpat kayo akitaan. Nadulpad no, nadulpad. Amok iti bagay, nginaldawak agdigaw. Sana kasing ka. Iso anabaakan ka. Gaputa awan di baro amayat ngagdarong ken ka. Ngamin, nagbangsit ka kano. Nagangpap ka ako na da. Anya? Apa kumare? Itaka lamanan nga umay dito tersena. Yung kaslagulo mo ti sapsapulan. Saan nakaslagulo? Talaga agulo ti sapsapulag, itamat lang. Ah, Adda sa lunsod ko.
Sumungbat ka itinasaya at no di mo kayat nga iraman ka itipungtot ko, si kabakla. Ay na, pakawanan. Anya aya day tagat ipagamon Apay, pudno ka di timbaga nila kay Pedring kanyak. Anangag na kano di tersenam. Ako nayo kano nga iso anaba akanak gaputan nagang duda. Among kadino anya ti sumpat ko iti dayta. Wan, pudno dayta nadamag mo. Saan apalso? Anya? Kunada, iso kano anabaakan ka, gapo tanagang pep ka. Iso siguro nga awan baro amayat nga daton ka, gapo iti angot mo. Mawata, Anya? Asino tinakaibaga iti dayta? Ha? ni Mario, ipadam abaak. Ngam na imbang ni Mario, tanadalo sa kitaan. Kumparakin ka. Awan nagpaiso ti anak mo, ngam nagtugyod ka mo't ang kitaan. Shame on you! Ne, apay nga sarya. Kasla umas asok mo tanday taagong mo gapo iti pungtot mo. Ha? Di nakasarsarita si kababae. Taamangan no agsip nga ti panagkita. Kat anya pa iti maaramig ko kan ka. Kat, awan mati mang laplapad kan ka, no agsip nga ti panagkitam. Di agsip nga lat, ano agsip nga? Anya? Apay, lumaban kay tan, ha? Agtal na ka man, tama nga nung matungpa ka. Saan nga amin agundaway kat kukwam, Awanan ka itibain abaak ka. Na? Apay ngay, basta tinungpanak matlatan. Ay, kat lumaban ka, ha? Saan ang amabutang kan ka, Sarya? Kita man di talangam? Kas kalabasura magmag na. Nagbangsit pa, di tapayod mo. Anya? Like real talk lang ha, para kan ka. Amom si kaabaak. No pa nagkunam kanya, kat saan ko ang maasikaso ti bagi. Maawatan, taadaan nak ko, kan asawak nga asikaswak nga umuna, sakbay ti bagi. Ha? Ngam si ka nga baak, nga awan mat asikaswam iti agmalmalam. Apay nga ron akas tatilangam, kas kalabasura ang magmag na. Iso nga awan ti baro ang mangayat kan ka. Anya? Naglastog ka matan nga agsasaw si kasarya. Anya naglastog nga bagbagam. Pudnumat, ah. Nga niya, Indanon da kanyak at tila ibagbagam may papan kanyak. anagang pep ka? Pudno mo timbaga. Sana nga aglibak. Pudno mo, sana ya. Anya? Diyak kumay bagati kas tama ipapankan ka. Ngam nagalas ti ugaling. Kang runaan na, nauyaw ka bay. Ha? Amom, uray siguro lakay abalo. Wenno lakay abaak. Di da kapag tatakkunan abaak nga ang pep. Nakawi, uyaw ka. Di mo mo't kita tabagin. Nagsakit ka matan nga agsaw si Kamaryo. Agpada ta abaak. Imbes nga isakit na. Ngam saan mo? Siyak, isakit ka? Papakawan. Pagan ano ka mga isakit ngay? Nagalas tao galing. Di ka to salbag. Apay ko maamasaktan ka itimbaga ni Mario kun ka kat pudnuman. Ha? Nasaya tanaturod ni Mario anang ibagakan ka iti dayta. Nana, iso siguraw anaganak kami kin nila kay ko iti lima. Gaputan na bangluak. Ngamsi ka. Uray siguro tay lakay ana El Niño kat saan na ka pagtatakkunan. Unay matdaytan apa nagsasauyo, nana. Ay na, sana kumamat nga agsaw iti kastaw. Ngam no iso tiwagas, tapno makaamiris ka, iti kinamanaguyaw mo. Huway na, di ba? Anya? Sardengam, dayta panaguyaw mo. No di mo kayat nga amin a tao dito'y lugar tayaw. Kat maisawang daken ka nagang pup ka ba? Anya lakit din ayan. Ne, kulok man maging mura ka kanya. Apang may kapailaan dito tersena. Ha? Kwa... No may ka, tapno agdrama dito sang Juana, ibagbagakon.
Sa anak nga interesado itan nyaman nga ibagam. Unay kamutin, Mare. Saan ka kumamot akas na kanyak, Apay, naka-Ameris kan gapu itik kinamanaguyaw mo abaak. Wan, Mare. Naamiris ko asaan gayam anasaya at di panaguy-uyaw ko iti tattao. Ngamin, nakarkaro akmat gayam. Ay, nasaya at manta na panunot mo dayta. Ha, himala. Sorry matan, Amare. Diyak kayat amadadaal ti panagkumarita. Gapula ang kanya. Ewan ko sa'yo. Umano ka dito eh. Umano ka ti sangwanak, tadyak kaya ti plastik ang basura agayam akasen ka. You know? Itapay, anakaro ti pungtot ko ka? Sa kaumay? Ala, gusto kumamutin ako, Mare. Saan kan nga uyawan, iti kaanuman. Tarupam! Tapno mo man niya. Sa anak nga interesado, iti anyaman nga umay mo ibaga. Ha? Dayta panawon mo nga umay makimarmarites iti karubam. Ingkalatan agdigos. Agpalas, kan asikaswam dayta bagim. Barang adda pa iti mailawan kan ka. Nagsakit kamutin nga agsaw, Mare. Makapasair itirik na. Promise. No masair ka, awan bibiyang ko sarya kung naktumad. Mare. Anya lakit tinaya. Di ka pala agawid tayong kagdigos. Barang maasawa da ka tila kay abalo. No adda pa iti mangayat kan ka iti kastalangam. Kan kinaangtop mo. Salbag ka babae, nakauy-uyaw ka. Ay, awan maibagak, Mare. No di pasensya. Saanin ang maulit? Ti panaguy-uyaw ko kada kayo. Promise. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Oy, Rinsan! Agyaman ak unay iti panang sarong karmo kanyak diti bar, ha? Awanan nyaman na, si kagad di man sa. Siyak tarong bang agyaman kang kansan? Gaputa, inasikaso na, hindi na barteg ako. Alangan matabaybayan ka, si Kam. Ala, bumangon kan. Ay, ilibre na ko na iti McDonald's ako nada. Ha? Sige na, mabisbisi na. Sige, insan. Agkita ka nga rudan niti paglugaran ta. Tama pantama ka. Ah, thank you, Dagi tama ti kaya tukan ka. Saan ka naimot? Napan kayo gayam nangan itay parbangon kini Renson. I went friend. Apay nga ijay laang McDonald's. Awan kwarta na mo, dadya asal ba ka lalaki. Ininom na amin, Ay, una yan. Ay, nasigurado, Umay tumananday dyan, ito nagbibingay da. Urayek! Amom Remson, saan ka mamati asyaklaang ti babae iti biyag mo? Ha? Apa ano ko nang dayta? Naibagak dayta, gaputa kaadwan na aminero an am mo. Kat kurang laangan a pagsusukutin da ti babae, agraman bakla. Anya? O anya, pudno timbagak, saan aya? Anya ka lagi dinaya. Saan mo kumamot? Pagpapatal, nagiti minero. Ha? No dagiti mamamom kit babaero. Saan ako mamagay kumpara? Ngamin, sa bali da, sa bali akman. Sapay la kumata, pudno dagita nga ibagbaga. Nya ka matay. Aramidag mat amin ama paragsak ka lang. Ngumno apay, akas takalat nga agsao kanyak man. Kasano asa anak nagpanunot may papankan ka? Kat kanayon mat nga ado, ti kacachat mo a babae. No saan, bakla? Unay kan. Nagdaman ka cachat ko as a friend. Anya ka lagi din na yan. Hay, unak lagi ting saan ko ang makasarita ni Ana. Ha? May maglagi din ha. Nadanon ko yung boarding house na. Apay,
Di nakakayat akasarita. Saan nga ron, nana? Pinilit ko lang. Kalayon naman kami nga iba nga ado ka no, ti babae. Uray asino a girlfriend. Agpanunot iti kasta. Ngamen, tunggal agbibingay kayo. Ijay pagminminasan niyo. Diretso kayo, ijay inuman. Ako namlano, milyonaryo kayo. Anya? No napatagkan ka ti kaayan-ayat mo, ay likli ka mo, dagita ipapanyo iti bar. Kaskadaan niya dita pag-iinuman. Ninanang mat. Ninanang mat ko ng pailang. Ibagbagak lang arudan. Kas kumaita, nagapo ka manan ni jay inuman. Awan pa insang pot mo dito balay, uray sidaan lakuma. Ah, Awan kwarta mo, taimpan mo amin ni jay inuman. Salbakide. Kasanong pare? Nagsublin dagiti kakadwa tayo jiminasan. ah, Imunan ada jipog, uray ni Clyde, napanoy. Kaya dagiti daduma kakadwa ta. Datalahagan tinawudi. kastaya. At sumarunutan na, hintun bigat. Una pare, sayang ti aldaw bilang lang. Yung pare, parikot ko man ti pagpasahay kag subli. Anya? Kahit mo sawin, awang kwarta mo. Awan, pare. Naibos. Amumatay no siyak ti mapan ni Jechila. Talagang awan mabati a kwarta. Ay, unay ka. Kasano adi maibos ti kwartam. Kurang lang ka, bayadam amin ababay, di naman. Saan malagas na pare ah? Ang mga lood na makangagin ka. Narikatan. Ah, pare. Pautangan na kung mapailangan iti pagpasahay kag subli. Di kag danag. Bayadak to. Oray times 2. Hello, Ana. Hello, kumusta? Ayos lang tamat. Nakasubli ang gaya man dito minasar. Nasaya at to kasta. Kat, inton ka anong kamanan nga umay sumarong kar dito'y dagos ko. Ha? Umayak to ah. Intun pa nagbibingay man ay. Sige, namnama-update ang kaimbaga ma. Uwing ka day. Darag mo na ya. Di mo baybay ang tibagim dita ha? Wen, Agan ang nagkakuma ka na yun. Umayak tulat ta dita. Bye. Ay, makabandog ti trabaho. Huwag nga ron pare. Ay, man nga ron. Iso mo ti trabaho tayo. Ay, naimpaglamanan nga damapan mo i-chicks niya. Ah, No kasi pare, saan mo kumamot nga ipan amin ti kwarta medyo inuman. Agurnong ka, oras sa kabasi. ha? Ibagbagak tayo ya. Saan ko mga sakit tinaka mo kanya? Panangin sakit ko kan ka na ito, gayam. Sigakit di mo pare. Nay, umadani man ang tibingay tayo ha. Ambok, amapang ka man ang chila. Mabana ka talaga pare. Kontrolado, tilom. Pampanunutot niya anak. Pampanunutan nga ibagbagam may. Kung una mo dagiti waitress at chicks, ngayon ti girlfriend mo. Ah, unay kan pare. Kadagan ka na, nagsakit tinaka mo kanya. Ikalamanan na nagawid ka, anak ko. Gamadamanan pa panam. Nakapulas ka, katrabiin. Ah, gagangay ka diti baro na. Agbalog tayo mo. Asag paminsan. Ay na, anak ko. Panunutom kumamot at ipagbambanugam. Ikampatag dagitiling at mo ang nagtrab-trabaho iti manuabulan. Ita, mapan ka lang manan ijay inuman. Ninanang may. Napatpatagpay katkan ka dagiti waitress at chicks mo. Ngam ni Ana akaayan ayat mo. Agrubrubuatak pa lang. Sumanaw kayo mo, nana. Andiya. Nako, nana. Agsubli aktaw. Malaing kan. Agawid kan tumanan no awan kwarta mo. Anya? Saan nga mo ni Ana? Adda ka dito yung syudad, pare? Saan pare? Maparat tulat ta ka di boarding house na. Ay, una hindi ka nga ramit mo. Ipakaamong adda ka ha. Saan na nga mo adda ka dito eh? Dagiti ka chicks mo awit tres, takin mo. Gagangay ti baro pare. Sigakit di mo. Gagangay ti baro, ano? Gagangay ti babaero. Ah, Eh, nagsingpot ni Ana.
Ay, no, apay, akasta ka kenkwana. Maala, gusto tayo ng bahay. Unay kalaki din na. Umay kakiti. Mapantay di tira. Mapanta mag-relax ah. Siyak ti makam mo. Don't worry. Ay na, agyaman ak unay. Kaputa nagparang kamanan kanya, Remson, my loves. Ah, Ay na, namiss ka. Siya, namiss na? kauna. Umaya kaya dito no saan ka amamis. Ay, pagyaman ak unay, ano kasta? Psst, tagtagari. Oh, Remson. Kung naklakit din no asino ti damo a customer may tarabi. Da kayo matgayam. Namiss ka nga, May. So nga, imay kami manay. Anya, namiss na, namiss mo ni Panyang. Ano ba yan? Kwa. Ang awukula tayo dyan. Sila ko. Umay ka, tukang dito abay ko, panyang. Uminom tayo. Siyak, timakam mo. Aray, ay, nabartatan. Ay, nga ron pa. Natural lang mamartit. Inuman nga ron dahil ito yung napananta. Panyang. Oh, Diyan kaya nga, ada umaya sa bali ako naman. Kaya ito, da kami lang. Saklaan ta si kasuan nyo. ha? Kat, as-asikaswan na kamot ni Bakla. Bakla? Ay, da kaya na bakla. Sikat-sikat ko ang mga sikasuan niya. Anya? Hindi mo na ibagbakakin ko na. Tabang ano gumurak. Just close the bar. Siyak ti makaam mo amang bayad iti Celsius itarabi. Okay. Ay, nene, although may kaya man. Gata, at saka pa lang dito bar. Wala po si customer. Siyak lang. Good morning, honey. Ya. Kumusta ti panaturo mo nito, ba? Gwa, ayos lang. Sa din tayo ni Pilan. Ay, di kaya mo atakrot iti babae. Awanan, hindi pa'y parbango na pinanawan na ka. Anya. Ala, agmurmuray kan tagkapita pa, sakbay apumanaw ka. Okay? Agyaman na ka. Ungay, nabayada ka tayo amin lagi ti cheat me di rabi. Yes, no problem. Nabayada mamin, honey, my loves. Ay, salbag. Awan na pulos. Tinabati ako wartak. Kasano da ito yan? Ada ibagbagam? Kwa? Awan. Sige, sana ko nga gabi. Agawid ako na yan. Ha? Remson? Ana? Api nga da ka dito'y amagmag na. Kasi nga nabambanog ka. Nagkapuan. Ay, kwa. Ha? Kasta nga style. Ah. Amok no sa dino tinapanam. Nagkapo ka ijay chila niya. Sila. Agasam, diyan pa'y amo nga da kagayam dito'y syudad. Di ka man lang takpaka mo kanya. Kwa. Pasensya ka ko man. Dito'y paikit din kalsada ti pakakitaakan ka. Salbag. Ana, mabigla nga. Pasensya ka ko man. Kasaritan ako man. Ayawan bigyan ko kan ka. Minero ka, babaero. Anya? Aglinipatan. Manipod ita, breaktan. Oray pagsusukutan dagiti babae kas kada bakla iti inuman. Awan bibiyang ko. Ana, saan kumamot akas ta Ay nagbidutak ka na gayat iti minero akas kan ka. Minero a babaero. Oo. Apay nagawid ka akas tatilangan. Kaslabagkat mo matilubaw. Pangasi man na. Sandak pa lang akas sarita. Ha? Ado parikot ko. Iso abay-bayan na kumapay nga. Apay, awan kwarta mo. Isu akas tatilangan. Siguro, naibos ti kwarta medya inuman. Isu akas taka nagawid. Kas kala nabambandaw.
Wanaw, nagnag na ka nagawin. Hindi ta kay man lang. Kung nakasanda ka kasarsalita ka. Aniya? Kung naktumod ngamin gan ka, kas kalakabaknangan, lumapan ka iti inuman. Ah, Pasensya ka, iti panagsarsarita. Dahil ta ngamin tinadlaw ko kun kakit. Agasan, ipasirampay di inuman. Kadaya hamot. Apa ibagak no, di mo inaramid. Nabartag ka ngamin, iti imbagam dayta. Iso adi mon malagip. Anya? Kano kaya mo ba ikatsik sa amin awitris iti inuman? Babay, kas kada bakla. Kurang langan kat pagkikida ng idaasaklutan. Iso pinanawan ka. Ngamin, mangibabayin ka matano na bartag ka. Una yan pare. Nagsakit mo din neta pa nagsasang kanya mo. Nadakan ka na naman saktan ka. Ibagbagak lang, tapno, baliwam kumamad dahi tanga ugalim. Kanya ita, awan ko kwarta mo na. Pero pare, di lalo na sipsiputan na naibo sa amin na kwarta ko. Awan na pulos tinabatin at bingay ko. Ita nga Anda karot maitulong dagi di waitress akanayon mo ang pakanay. Anda maited da ita, tagkasapulan ka. Awan. Kayat da ka lang, ada kwartam. Nang runa, dagi di abakla apagaayat mo. Saan matkit di nga amin abakla Kit mananggun daw ay. Ay, po. Iso nga, nakam ka na paray. Sayang, dagi ti pagbanpandugan. Apay, pudno ka day, tinadamag ka, wanak ka. Anya deta na? Nga imbreak na ka na, ti kaya nayat no. Hay, awan mo si kalalaki. Sinayang mo, di babae anapunukan ka. Gapo iti kinababairom, salbag ka. Ninanang mo. Unay mo tinday ang babaero. Kal, pudno mo sana ya. Dahi tangamen, ti bagbagak idikan kakat. Tunggal pa nagbibingay, kunamlano si kan ti kabaknangan. Inom dita, inom ijay, babae dita, babae ijay, bakla dita, bakla ijay, agasam manda kita. Sus. Gusto mo tin anang marunaw ako. Manon a kwarta ti sinaysayang mo ijay inuman. Ngam ultimo brief mo, di ka pa'y makagatang. Ngam no babae, kas kada bakla ay pagsusukutam. Miniro ka nga agpaiso, ngam awan mo't pakakitan. Ngamen, babae, tiyan adana patagkan ka. Nagbalbaliw ka kuman, anak ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Nagsopo kamutun mo riyo. Papunom, papanak ngay no saan nga iti palingke. Inak manin gumatang ay ti masapsapol ko iti karinderya. Nagsopo kon. Katuna, anya pa iti magatang ko ngay no maladawak amapan. Aywan gayang, ti tricycle mo ngay. Na-flat ti dalig no. Aglugan ka pa ilang iti sabali. Nawan lumabas. Ano sa mun ati magmag na aging gay paradaan. Kasta ka di. Wan ang arod. Ala, inak nga rodin. Barang adda na sapa na kapila. Anda, ni Brian. Alo, ingkon. Si kamat gayam tinakapila, Brian. Uwan Maria, papanam? Itulod nakman iti palingke. Inak gumatang iti masapsapul ko iti karinderya. Ay wala. Ana, aglugan kan tay tulod ka. Maria, my loves. Anya, huy, anya ka din day tanga ibagbagam si ka, Brian. Kanya kalakit din na ya. Di kalakit maangawan. Awan mo ti asawa mga agungat no bilang lang. Awan asawa, ngam si ka adda. Iso adi ka man agang angaw iti kasta. Amangan no adda makangag, narigatan. Adi kibayad ko, Brian. Agyaman iti panang itulod mo kanyak dito'y palingke, ha? Awan na nyaman na, Maria, my loves. Anya,
Brian maminsan pa'y nga ibagam dayta, matungpakan talaga. Ha? Anya kalakit din aya. Amom lang arudan nga agkaiwara dagiti chismosa dito iling. No nangagdangay, kat idanon dakin ni bakit mo, Oh. Anya kalaki din aya Maria my loves. Hala, ingkag palengkin at mo magatang mo adagos dagiti nasken agataan. Tasyak man ti paglugar ang mga agawin. Anya? Bye-bye Maria. Mwah. Anya? Nasaya ata si Mangpat kan, Brian. Apay man ang kasta ti matam akumita kanya. Anya man ti baso ko kan kaya. Adda ngamin di manon kanyak. Nga awagam kanon ni Maria Abak iti labs. Ha? Apay, kurangan nak nga asawam? Tapag pantasya am ti baak akas kan kwa na? Sumungbat ka! Anya kalaki din aya Angie. Nagbiit ka amamati ti chismis. Sino kami na yati nakaibagakan kay ti dayta? Sana nanaskan. Ti isungbat mo laang no pudno wano saan? Dinak ulbudan. Hala, wunan. Kudno ngayon bagakan ko na dayta. Ang mamati ka man no saan? Angaw ko lang dayjay. It's a prank. Aniya? Di ka kadiunag seryoso. Ngamin, dagiti tao a seryoso una iti biyan. Isuda ti una jay you know. Dinak man you know on si ka Brian? Ang mga nagpatayabak day tagbanga-banga madina oras. Ay, nagrigat lagi din ti agora iti tricycle ya. Sa dino aya ti papanam, Merlin. Mapanak iti pagadalan manong. Panag-enroll ngamin ita. Mapanak ko mag-enroll. Kasta ya? Wan gayam. Ayan na ngayon ti tricycle yo. Kasla di kay mutan makitkita ang agpasada. Saan pa yung amin ang natarimaan natin ko? Numayatin akat itulad kan. Kastaya. Ang mga noon mauray mo dito. Anong samlaangan ti mapan ijay paradaan? Sigurado, at dan tinakapila ijay. Wan man nga rod manong. Inak nga rodan. Una, agan-anad ka, ha? Oh, sige man kaya Marlene. Ay naapaw. Nagsiksi ka mo ito iti kawis mo. Ha? Sa dino ti papanam. Mapan ka kadi ti pagadalan. Aglugan ka kadi ti tricycle. Anya? Ay, Jack matlamon no. Anya ti umunasong batak manong Brian? Oray di monsong batan ti saludsod ko. Aglugan ka kidin, ta itulod ka iti papanam. Ala, pakitulod na karod iti pagadalan. Okay. Umay kan, Merlin, my loves. At doon bayad ko, manong Brian? Agyaman na ka. Ken, amang ano mabalin na din ako nawagan iti manong. Ha? Anya nga ron ti kayat yung ayawag ko kada kayo? Brian? My loves. Anya? Ay na, manong Brian, aya. Amuyo lang nga rodan a high blood ti asawa yo. Maaramid yung pailang dagita abanag. Agang angaw kayo, iti saan arumbang amayangaw. Anya laki din aya, my loves. Danag mon aya. Di taka man lang. Bye-bye, Merlin, my loves. Mua. Ingat ka palagi Ang ganda mo pa naman. Aray, naimbang man, tasan ang makaungat ni bakit mo no maamuan na lagi dar aramida. Nay, anya ter aramida katawan may pare. Anya nga awan, aming nga ruda na babae diti lugar tayo. Baak, estudyante, wano bakit? Basta adlalangana, kit awagam iti labs. Si kakit di mo. Apay, di mo amo di kunada nga it's a prank. Anya? Dito yung lubong, naragsak ti agbalin naragsak. Saan anasaya ti seryoso unay? Ang mga noong muna ka ng jilangit. Noong jilangit, ti papanam. Apay asya nga pare, kit uray siga Na, Dahit apay lang pangawag mo iti labs kas kada muamua kada iti babae. Kit basol daytan. Saan nga it's a prank, it's a prank. Kaputa addan asawa kan anak mo. Mawatan paray.
Ibaga ka, di nga awan panggap mo nga agbalbaliw, Brian. Anya man na ti basol ko arong mga baliwak. Pakawan naman ako. Imbagada kanyak, na idiinlugan mo kano ni Merle, naging gaji pagadalan, labs kun kunam kano kwa na. Nagpudno ka. Anya lah, hindi na niya. Labs, kunaken, muamua, kunakpay. Ang kasi di ka na nga ibagak. It's a prank. Anay ko. Tinong panak mo tayo. Ay, Di ka nagbabay ni tikasta nga aramid mo? Agangaw-angaw ka itikasta, kat adan asawa kan anak mo? ay unayin bakit? Apa ino adan asawa kan anak? Nas kay na seryoso ka na yon? Aniya? Rumba nga naison tayo lata ka na yon. Bakit? Tandaan ang tayo ta. Asino ay nga, ti pagluganak, nung nadadaal ti tricycle mo. Alangan na magmagna ka. Kaya ka di paradaan ah. Ado mo tinakapilang jay. Ang damot ni jay ni Pare Mario. Kasta? Ay, masaduta ka mapan iji paradaan. Awagak latan ta umay naksukunan dito'y balay. Awagam? Apay, ada number na ka? Ay, katata. Mabit lang. Awagak. Hello, pare. Hello, Aray. Nagkahawag ka ba? Wan, pare. Adda ka dita paradaan? Umay na kumasukunan dito'y balay. Itulod na iji palingke. Kalpasan na. Sikamot lang ti pagluganak nga agawid. Katuan na, Maray. Ngay talaga yan. No problem. Alangar, Maray. Umaya kita malag. O sige, pare. Bye. Mua-mua. Awanan kay tibain? Mismo sang wanak. Muama kung kunam kidin ka ni Mario. Ha? Ay, madinsa. Apay, ada relasyon niyo? Relasyon nga ibagbagamat? Kinumuama kung kunam. Anya lakit din aya. It's a prank. Anya? Matimat, nung kanayon tayo seryoso itibiyag. Uray adan asawa ka anak. Libre lata nga ibaga tayo iti sa bali at tao ti muwa-muwa. Kaskadaan niya dita. Tinapatag, it's a prank. Agya mo nakiti pa nang itulod mo kanyak rito balay ha, pare. Awan na nyaman ako, Aray. Oh, alaang matandag iti pinalengkek lakay. Bayadak biit ti pasahe. Yagmaw. Ato iti pasahe, pare. My loves. Ni, may labs ko naman ko na. Oh, apay makapungtot ka. Ala, ina ko na. Wan pare ingat. Mua-mua. Na. Ay, talaga pagpungpung to doon, nakan, Jay. Relax, lakay. Anya kalakit din aya. Mua-mua. Unaklakin ni pare Mario, makapungtot ka. Kat angaw ko laang magdayjay. Kas iti kanayon mo ay baga kanya. It's a prank. Mabalin ka day. Gusto na itang aramida mon. Ada kiti isang wanam. Kasta ki din ter aramidan ka ibagbagam. Itaman pa'y akas ta tirupam si ka Brian. Nakaskas daw Di naman kasarsarita si Kabaak. Baak kun kunamon kanyak. Imbes nga ide, kanayon mo nga ibaga kanyak ti my loves. Saan ka bibising? Idi saan itan? Siguro, nakarik na kamutang. Gaputa adamot tan ti awagan ni bakat mo iti my loves. Kaskada, mua-mua. Dayta nga min, tirigat ka na kayo ababaero. Rason nyo la friendly kayo, iso akasta kayo. Ngamwagas yung dagita, tapno maalayo tirik na ti babae. Sana ya? Nagadungay bagamaon. Pudno ba ti bagbaga ka? Ngamita, agsakitan tinakamukin ni Mario. Kan, iti asawam. Ha? Basol mo mo lang. Dayta kinda friendly a tao, ada mua-mua na nga min. Mabubuisit ako na mapanagpaspasada. Ha? Tapay. Kat mabwisit ka lata Awan mo't mangiparparit. Anya? Anlibwisit kasjay. Di mo man na yun ang tipungtot ko. Amom ka day. Amin ang masabat ko. Ibagada kanyak nga da relasyon nyo ko ni Mario. Ay, pangasiman bakit? Ibagaman nga awan. It's a prank. Apay, seryoso ka nga min unay lakay. Anya?
Kasta pa lang tibagam kanya, siya lang arudon ti maipaabain ka po iti daytoy. Apay kumaamabain ka. Kat mabalin mo mat nga aramidan. Kas iti sigod. Nga amin ang masabat mo, baak manwano bakbakatan, muwa-muwa, kas kada labs na ibagbagam. Sa mo ibaga kanyak, nga it's a prank. Diyan ngarod kaya toy. Marurod ka matlagayan, salbag ka. Hello? Oo, Anjing. Nakawag ka man. Sikawan ti pagluganak itaama pa ni Jay Ili. Ha? Apay, nilakay mo ay. Ay, jak kayat. Sikat ti kayat ko. Anyak, amahan kit di matnod na may baga na kanyak no bilang lang. Anya ko mati maibagana ngay, kat agluganak lang matkan ka. Alam, umayak nga rin, itamat lang. O sige, urayan ka diti balay. Bye! Mua-mua! Pangasim kumamot na ba kay? Promise. Di ako na aramidan, aramidak iday. Oh, anya ka rin dahil nga ibagbagang. Nangin po ngamin, tinagsarita nyo itay iti day jatong boy. Muama, kunam ko na. Anyat kaya't mo sa una ya? Apay, makapungtot ka? Ah, Friendly akla talaga. Urayan nga umay diti balay, taibagakpay kan kwa na ang may labs, mua-mua. ay unay kan bakit? Masaksak kita anak iti aramidan. Panunutom kumamot ah. Masaksaktan ka? Apay, siyak ko ba? Saan? Isong arod ahos to kuman. Husto nga ibagbagam. Ingkakat ayaban ni Maria Abaak, kas kadadagi jay babakat akanayon mo abagaan iti labs, kas kada muwa-muwa, tapno awan logay kadata. Anya? Sana bali? Takunamot nga itsaprang. Angaw-angaw lang. Ay, saanan nga ngaw day ta. Main in love kan sa matan ka nitong boy. Ay, pangasim ba kay? Hustom. Bueno papagayam, ditang tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarts YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Puunay mo, ti pudot itapanawan. Kurang, ti panagpaypay. Ay, lukatan nyo ngamin titawa. Nakarikap mo't ngamin. Manong, di mo lukatan amin dagita tawa. Apay nga, kat agkalkalinduosan ni Mader. Pati kitiri daw lukatan. Makita ni Elma ti aramidan tayo dito'y unag. Apay ko man makita na. Anya dagi jay isirsirik, dahi jay unag ti balay da Elma. Ay na, di yung man ngamin idetal-talyawan. Inayatan nyo nga isarat data aircon kan electric fan na ginatang ko. Inayatan nyo ko na day. Nangin na data aircon kan electric fan. Apay, masapul nga ipukaw na, alangi na jay ginatang na nga aircon kan electric fan. Kundi aircon kan electric fan, idinto tada tayo, paypay lang. Kan karton tiyos usaran tayo. Ay na, inak malaya parloran. Anusan yung ati agpaypay. Kandi yung man ngamin idapampansinan, tapno di agpapansin kada tayo ha. Anusan yung pailang ti agpaypay nanang Gumak ng tayon to. Ay, kanon to pay dayta. Kunakmat kan kajing. Ngay sakduan nakiti pagdigos ko. Tama pudpudutan ak unay. Kaya't mo tama atakyak iti sobra pudot iti panawan. Kitkitaan niyo man, anak kaigamak iti timba. Itay ko pa'y apadpadasan ti sumakdo di tagripo. Nga mawan ti rumor adanom. Aniya, awan. Kat, natsananan ata nagpudot kat nga raw ti panawang. Kat, sa dino nga raw ti pagsakduan tayo iti usaran tayo adanom. Ditan gripo daman ng Elma. Kaya't dangata, makisakdo tayo. Indak padasan nanang. Di talaang man ti kaasitgan apakisakduan. Hoy! Nagkunakan ka ang makisakdo ka di tagripo men, Ha? Ay sus! Manangaasi nga apo Diyos. Hindi na ko mabaybayan. At damat gripo yung apagsakduan nyo. Apay
apay nga umay kapay la makisakdo dito'y gripo me, ah? Kwa nga min, manang. Para kada kami lang deta gripo. Ado kami mat nga kasapulan iti danom dito'y balay. Kwa, natyanan nga min di gripo me. Kat, umay kayon makisakdo dito'y gripo me? Saan gayam amabalin ti umay makisakdo? Talaga saan? Agkita kayo iti pakisakduan nyo. Saan adito'y balay? Uwan man ang Elma. May nakarudan. Aniya, inungtan na ka ni Elma. Wala nang. Apay, di yun angag. Permi a pinabainan na. Ay, makisakdo ka laang maut. Dakes aya. Aduda ka nung agusar iti danom, nanang. Ibaganto, kinimanong mo. Nga ipatarimaan na day tagripo tayo. Tanong kasto yan nagpuno ti panawan, awan mat danom arumwar. Da kayon dun ti mangibagakan ko na, nanang. Saan na mabalin nga umay da makisakdo iti gripo tayo? Isungarod ako naken ka apartakam ti agaramid iti alad. Tapno saan da ang makaumay ditoy. Oh, ingat mo ko ng bakit. Nangatumutan day taalad, oh. Jay malipos ka tama nga nuul yun dalat ta. Anya, ingatong karon. Una, ingat nga tom. Naamom jay bakla akabsat ni Jane. Nalaing nga umuli day jay. Tiyak man amo. Naginawan dan say tilawalawa. Ay, isumot talaga yung makalanglang na tilawalawa. Kinunampay, nagdakkel ti buksit na. Sakit nagkotong dagiti imaken saka na. Lagi din na ya bakit tikas taalangada. Nagalas! Ay, nainaladan na talaga ti arubayan da. Kunakkan ka manong, iparit da, sumakdo tayo di tagripo da. Ay na, imot na. Nung umaymot ni Elma kanila kay na iti parlor kat libre mo ti pukis da. Pati manicure kan pedicure da, libre. Pimak ng dagaya man. Itatada tayo ta kasapulan. Paidaman da tayo, ultimo danom. Ay, pagsakduan tayo nga, manong. Awan pagloto tayo, iti kanan tayo. Di bali dya inuman tadamot ti mineral. Ay, ako rin ka man. Agpampanunot ak. Agkonsentrate ak man agpampanunotan. Agpanunot kay ti anya. Panunot. Iti pakisaktuan. Panunot. Puunay mo ta pa nag-concentrate daytan. Tauray na laikidam ti mata na. Sana talmagan jay ayan ti sintido na. Ay, nagrigat nga tayo panunutan no sa dino ti pakisakduan. Amo ka na! Nakapanunot ako na! Makapakigdot ka ba? Ingkaalaan amin titimba, ken galon. Ken amin ang mabali na pagbunang iti danom. Inak makisakdo iti gayam ko apada kabakluas. Marimar! Nagmayatan ti panangipok ka iti makagargari anagan ko si kadani ka. Kay kayat ko. Ulit man pa. No, ustumitan marwang kan. Inaramid ko lang dayjay tapno palubusan na kami asumakdo iti gripo yo. Awan danom mi. Welcome kay latang may sumakdo dito yung gripo mi dani ka. Ora man pa'y inoran oras. Taado ti danom ti tagripo mi. Saan apulos amat atyanan. Ay, ganon. Oy, nangag mo, Jean? Nangad ko, manong. Ang nagadayumot at pagsakduan tayo dito ayan da. Marimar ko nam latan. Tapno naragsakag latan. Wen, ada yung agpaisun. Mananusan tayo. At least dito, di tayo makangang iti pa ng pabain kan nagsasakit. Asao? Ta saan akas ka ni Elma ni Marimar? Ay, mabalin kami na sumakdo, Marimar. Gatuan ngem ipukaw mo man pa'y tinagan ko nga oray no ikini-kini. Hoy, unay mata, di pa nang parigat mo kanya kon. O sige man laangan. 1, 2, 3, Marimar! Ow! Ay, nagmayat. Ay. Woo! More. Ay,
Ustong, sumakdo kami. Lakay, naalam mo ti half-year bonus yung. Amangan numabalin ko mo nga aramatan da ito'y tupis a bathing suit ko. Kit usara ma. Awan mo't mangiparit kahit. Di ka pa'y makadlaw mo't iti pasagid ko kan ka. Ti ko na, mapantayo iti na pintas a beach resort. Bay ti kahit mo sawan. Saan la basta baybay? Jay mo't anangina a baybay. Jay mabalin ko nga ipasikat kadag iti gagayim ko. Kapay, masapulan nang ina. Kat, adong mati kwarta. Wala, agpili ka, iti pagpasyaran tayo. Ageroplano tayo lakay. Tapno ado, ti maipasikat ko. Adan pagdigos mo, nanang. Agdigos kan, tapno saan ka nga agat ang lit. Nagrikat iti sumakdo. Iso nga inutan niyo, day tadanong. Bano lang, ba't abuyat ti pagdigos ko? Ay, saan Anya man nalabuyat. Agdigos kay analaing. Sabuno nyo nalaing ti kilikiliyo. Diwin inutan ti danom. Nagado ti danom iti gripo da marimaragayem ko. Kat, kasano nga iti pagluto? No pagdigos amin ni nanang ti sinakdo ta danom. Mabalakag sa akin damanan. Uri agbalina ko na masel-masilang. Agpa-promo taman dito parlor, Marimar. Naatyanan ti customer. Mapanda amin hindi ta kalaban na parlor. Gaputa da promo da. Di tamat nga rin ti pampanunutag dani ka. Noon niya a klase a promo. Ay, mabit lang tagpanunutag. Andi nakpaisingan Magko-concentrate akes. Wen, sige, agkonsentrate ka lang. Bara. Kuro, kakakaka, Asos. tik, tak, monye. Ni, Waki. aguro ka man. Anya ti mapaspasamakin ka dani ka. Taoray ka lang matin agsikil ta. Nakapanunot ako na. Oh, anya nga tinapanunot mo. Ganites! Nabanduga ka nagpukis iti nakadado ang customer ni nanang. Saan kamot anabandaw, akasta, kada sumangpot ka. Ay na, nagpa-promo kami. Isungay madaw ti customer ni. Kastaya. No adag pariband, libre ti pukis na. Umayak mamangarod agpariban na nakaw. Ay na, mabilbilang lang aro dahil tabuok yun. Ipariband yung kailangan. Sana bali tanong makaurnong ipateriman tayo dahil agripo tayo. Pagbalinan tayo man, nakaslabaybay ti danom na. Tapno sana matyanan. Manang Dani ka. Kita anday din nakapost ang picture ni Manang Elma Ano ba tayo? Kita ang namin Ay! Napandagaya mi ti kapipintasan kan kanginginana beach resort. Ay na, nakatupis pa si ka. Uy, naimbag na pa tanapandamanan ni J. Peach. Dito nagpicture da sa nga pamilya di naglugan da iti eroplano. Ay na, di yun napalan tayo tada kwartada. Ag-beach tayo kumamat. Ijay nangina beach. Ay na, unak pa nga ipatarim ang tigripo tayo. Tanimat at yan ang tidanong na. Bayan nyo pa na ta, beach dita. Lakay, sa di naman a beach ti papanan tayo. Di ka pala nakain ina na naggapo iti nangina ang beach resort. Kung analbit ka man ditan, kanya laki din aya. Kat, iba ka ang mapantayo manin iti sabali a beach a kanginginaan. Anya? Kanginginaan mo't itati kayat mo? Kat, tapno adda manin may pasikat ko Amom, kayat ko nga usaran da ito ginatang ko pag swimming ko. Hindi matang ka man Usarak mapantayo iti kanginginaan a beach. Talagang insagana Gimatangak pa'y iti Jaran! Ay, anya dati pakpakitam? Basta ang amin.
Super Strength Whitening Lotion. Napigsa day tilakay. Sa anak ang umisid. Tamam, numano tigatad na. 10,000! 10,000? Dahita ka ba si Lotion? 10,000? What? Day nga minti us-usaran dagiti artista. Saan ka ba't nga artista? Feeling artista iso. O anya, mangkita akon iti sumaruno apapanan tayo. Dituyak online amang kita. Sa dino ti kayat mo. Ijay Davao, Puerto Princesa. Ay, gusto mo tayo. Hindi po manasyar ba kayo? Ni, api nga uston. Kat ado pa'y mati kwartam. Apay, awanan sa bali pagkasapulan tayo. Patay taki din po manasyar. Ti kahit mo nga ramidan. Kat, summer gayam ita. Panawin a panagpapasyar kan panagsiswimming. Hanggang saan na panahon ti pa nagpaspasikat. Kat kasano nga ito ginatang ko abaro a bathing suit ko. Kan nangina a whitening lotion ko. Nagkunang amin na tila gat-gatangan. Pagpasikat ko nga road, mayat ti agpasikat itata summer. Mayat ti ag beach. Dali ka. Ayan mo ya. At dahil dito nga ginina na Marimar, nabanlugan. Agasumil, kinulot ko a customer. Ada nagpariban, limada. Ay, sa nga pulo ti pinukisak. Ay, diyak sa mo may yun natin, tiramramay ko, Marimar. Imadumat nga min nagiti customer tayon. Ay, ikidem ko biit Marimar, nabanlugak si ka. Ituloy ko inton madamdamat ang trabaho. Sige, agi na naka. Urahin na kadagiti customer. Si kakano ti kahit da amang kulot kadagiti bubuok da. Jeng, nakaluto ka din, iti ka ng dagiti mang tartarima, iti gripo tayo. O, wala nang. Idasar ko lang nganti ka nanda. Ay, kadarasam, tadi mabisindan. Nanang, malpas da nga ta itang aldaw, day gripo tayo. Ay, sumati ko nada. Ay, sigurado nga ta, nga adon ti rumar adanom na. Kay sumati ko nada. Taninayunan dati tubo na, tapno ado ti masusop na adanom. Narigat gamin ti makisaksak daw ayan da Marimar. Pudno nga ado ti danom da. Kan saan da nga iparit ti makisak daw. Nagadayuman. Nagrigat ti agbagkat. Oy, nagalong ti danom iti gripo tayo, Jing. Nanay, aglup-lupyas pa'y. Ora di mo bumbaan. Oh, nanang, makita yo? Kasla automatic abumbaan da yung gripo tayo. Rumwarlat ta ti danom nga uray saan abumbaan. Ay na, uray inaldawa kung nagtigos no kastoy laang. Saan kayo nga agat ang lit? Na, di mo matipukaw dahi ta anak ko. Nakababain ka dagiti kaaruba. Ay, uray aglaba at tumutan nga inaldaw. Kasano ngay ang makainaw kan makalaba ka dagiti murang tayo ang nag-beach. No awan mo't danom day tagripo ako namlakay. Awan, mate. Amin ano, binumbaak. Awan latam ti danom na. Na, apay ngay, anya tinapasama. Magpatarima ang dadani ka iti gripo da. Iso mo ita, ado ti danom dan. Ay, kating ka makisak doon ijay gripo da. Makisak daw. Isak ti baon mo. Ay, pakpakawan. Apay adi mo kaya? Pinaritan tayo da makisak daw. Mapantaki din makisaksak daw. Malagip mo. May paramid mo pa dito alad. Unang nga ingat-ngatok pa Ay, anya. Ay, anya lakit din abiyag day to'y lakay. Nagrigat yawan danong na. Lakay, darasong ti agbumba, tawan ni Dani ka dito'y balay da. Awan ti agunget ang makisakdo ta dito'y gripo da. Ayun ka di, darasi ko. Ang mga nukilat asumangpun. Ay na, makangagtakan ko na. Numaamuan na ang makisaksakdo ta dito'y gripo da, nga impatarimaan na. Kasapulan yung magayang ti danom, ha? Ha? Dani ka? Aglam mo nga, pipili ko na bakit. Nene, apay naglamang ka. Sigurado nga agungot ni Dani ka. Ay, nasa anak nga agungan. Ibagak lang nga iti awanan kami iti danom, ay naimpaidan yung ti gripo yun.
Adapay alad na oh. Ang ganda kami. Saan mi asinaraan day tapag naan? Wen nga ro, Danica. Mababain kami kinilakay ko. Nagrigat gayam numatyan ang tigripo. Ken, natsanan pa iti pitakak ngamin, dani ka. Dahito bakit ka? Nagadumot, ti ginastos na, nagbibits, kung nagpaspasikat. Nagtal na ka man dita. Hala, makisakdo kayo lang dito gripo mi. Jack iparit, o regim mastusak iti dakkel. Gapot agkakaruba tayo. Okay lang. Ay, agyaman kami, dani ka. Papain kami ang puskulong mitiro pa mi na, kani bakit ka? Kapasapulan mi ti danong. Bueno papagayam, ditan tinaggibusa ang tibay sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay.